Yorobun, annyeonghaseyo. For today's video, I will be sharing my thoughts sa hopya nga ako napalit here in TikTok. And this time guys, ato nang tilawan ang ilang choco fudge hopya. Kay the other day, human naman ta sa ilang strawberry cheesecake. So karon kanina po natong tilawan. And as you can see guys, sa usa ka box is naa siya'y unom ka hupya. Nya kanipon nga hupya isa ko ni siyang gipatong sa kanon kay para init-init pa jud ang hupya no. And taran! Oh, di ba? Day nag-uumapaw ang chocolate sa hupya day as you can see in my facial expression. Lamian jud ko as in gilamian jud ko silang choco fudge hupya day. Kung ako mong pasultion, mas prefer ni nako ang ilang choco fudge hopya kay kanang choco lover manggud ko kaysa sa kanang strawberry. As in lami jud siya guys, daghan gid chocolate ang suds hopya, as in thumbs up. And this is the product guys. Thank you for watching. Bye bye.